Sa pag-obserba sa Kalagkalag 2024, menos matud pa ang kita sa mga manindahay ug bulak sa Maa Public Cemetery sa Davao City. Sanglit dili sama sa mga miliwayng tuig ang kadaghan sa mga miduaw sa sementeryo. Samtang sumala sa assessment sa Davao City Police Office, nakabot sa safety and security clusters ang 0 incidents atol sa Kalagkalag. Ani ang report ni Argil Relator. Gibati ug kamingaw ang mga residente nga nanindasab og bulak sa gawas sa Maa Public Cemetery sa Davao City. Sumala ni Nanay Corazon, dili gayud sama sa milabay nga mga tuig ang ginaghanon sa mga miduaw sa sementeryo. Pero dili jud para sa umiyagin tuig sir ba nga dasok karon ang tanawang manggawas ang manulod tinagsa samot paghapon sir sobra jud kamingaw. Kay lagi istrikto ang mga otoridad sa pag-inspeksyon sa mga ginabawal isulod sa sementeryo. Midiskarte na lang siya nga himuon sab nga baggage counter ang iyang pwesto aron makadugang-dugang sab sa iyang kita. Kanina lang tumbler sir 5-5 nya packbag G's ana na lang yun sir wa na gyud lain. Sulod sa sementeryo, Yanyo na mo ang katong nagdakot og mga kandila. Mamalihog mi, ayaw ninyo biyae habang nagasiga. Bago mo mulakaw, palungan ninyo para dili ta makakus og sunog. nag-andam na daan og fire extinguisher ug tubig kining mga sakop sa usa ka volunteer group. Sanglit do na matud pa sila mga narespondehan nga midako ang sunog tungod sa nabiyaang ginagkutang kandila ug palina. Delikado kini sanglit uga ang sagbot tungod sa kainit sa panahon. Ang uban magod nagapang limpisa, ginatambak lang sa mga kilid-kilid, and then katong nagadagkot og mga kandila ang uban bago sila mulakaw biyaan dahil nila ang ilang mga kandila nagasiga pa. So pagtunaw mukatag dito sa mga gagmayng sagbot hantod na mudako na. Adlawng Domingo, maihap na lang ang mga miduaw sa mga sementeryo sa Davao City. Sumala sa Davao City Police Office, gawa sa mga nakumpiska ang ginabawal nga isulod sa sementeryo, sama sa hait nga butang, sigarilyo, ilimnong makahubog o uban pa. 0 incidents ang natala gikan October 31 hangtod sa November 3 kung asa gipatuman sa safety and security clusters ang Oplan Undas 2024. No reported incidents and toward incidents relative to the Ondas 2024 celebration. So, human na nga ito ang Ondas, nalagyan po tayo monitoring sir sa mga cemetery, nalagyan po bisita sila mga minahal sa kinabuhi, galing daliwala na. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.